Dunay kuan mga igsoon no. Do na gid tay gusto unta nga ipadungog nga nindot nga mensahe sa awit ba. Pero di na to mapadungog mga gala kay kuan lagi dayon kuan ta maka-violate ta mga igsoon sa kini gitawag nilag mga rule of regulation mga igsoon dinhi sa Facebook o sa YouTube. O muna nga para dili ta mag kapoy kayo mga igsuon nga naa kanunay message nga moabot nato ka ng mga dispute bitaw kay do na magoy mga music mga igsuon do na mga nindot nga mga awit pero di nato makuan kay na may mga restricted ana kanang mga copyright ba makapiright ta. So diretso ta karon mga higala no, nindot pa unta nga atong i-greet ang ato ang mga kahigalaan sa Facebook ug ingon man sa ato ang mga nagasunod nato sa YouTube pero ato na lang ni mga higala nga i-shortcut ning ato ag pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Di lang ta atong pagpantimbaya pa kay unsaon mataas man kayo ang ato ang video god. Ang gusto nako karon mga higala nga ipaambit kaning gisulti mga igsuon ni Ginoong Hesukristo sa sa John chapter 5 verse number 24. Matod pa niya dinhi sa pagkatinuod ako magaingon nga na kaninyo. Siya nga nagapaminaw sa akong pulong ug mutuo kaniya nga mipadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan ug dili mo adto sa pagkahinukman sa silot apan miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ato sa pagampo amahan na mo nga langit nun panalangin ni ang imong pulong nga makahatag kini Ginoong Dios og pag-aghat o paghagit sa matag usa sa pagtuon ug sa pagsabot sa imong balaan nga mga pulong. Kining tanan namong gipadangat kanimo Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Sa ato mga igsoon karong gikuan ni kadaghan naman nato ni gihisgutan ining about sa eternal life kanang kinabuhing walay dayon maigsoon kinabuhing walay katapusan. Kadaghan naman nato ni gibalik-balik o pagpasabot dinhi sa kahanginan no, sa internet. Atong higayon mga higala nga doon ako'y programa pa dito sa kani gitawag og mga sa tawag ani sa media no sa actually ang kini diri mga higala pud media magyapon ni sa kuan mga igsoon sa mga stream media na amantay tulumanon dito sa radio. Nakatagbo na ko maigsuon sa usa ka sa mga pangutana nga maglisod ta maigsuon sa kuan maglisod ta maigsuon og sabot og unsa ka to nga klase sa tao pero kabalo magitata ng tao may pagtuo man. Unang-una ang iyang pangutana nako unsa kunoy akong ikasulti sa usa kuno ka tawo nga kaniadto Kristohanon siya unya nag-alagad siya sa Ginoo pagkatapos ni abroad niya dito sa abroad mga higala ang nitabo nakakita siya dito og lain nga kanang gitawag mig suglain nga si tawagan na gipakabathala niya sa kuan pa sa balak nun nga mga istorya nga ang rason mao to hinungdan nga iyang gibiyaan niya ang iyahang pamilya, gibiyaan niya iyang asawa, gikalimtan hasta iyang mga anak unya nakigpuyo og lain nga babae. So unsay akong ikasulti unya Kristohanon to malipayon kanhi sa ilang pagpangalagad sa Ginoo apan sa takulahaw lang nahulog sa tentasyon sa pagpakasala. Unsa kuno akong ikasulti nga sa diha nga siya nahulog sa pagpakasala unya kanang karon nagnibalik sa pag-alagad sa Ginoo kauban sa iyahang gikapuyo unya malipayon gihapon sila. Unsa kuno ang kuan ato sa Ginoo, desisyon sa Ginoo ato, luwas pa ba to? Sa diha mga igsoon nga gidiscuss nako mga igsoon ang kung ang tao tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, akong gi-explain
ang tao nga tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, ang iyahang pagka muadto ay og langit di na gina mawala pa sa iyaha. Dili na siya maimpirno bisan pa og nakasala siya. Apan mo kuan gid siya, mo engage gid siya og disiplina sa Ginoo kun tinuod siyang naluwas. Karon ang nitabo, nangutana na siya og utro. Sige pastor, gidisiplina siya sa Ginoo. Pero ang katong iyahang gibuhat nga pagbiya sa iyahang pamilya, kalimtan ba tos Ginoo? Dili gid ito makaputol siyang kaluwasan. So akong gi-explain maigsuon nga kung tinuod siyang luwas, di man mo gid maputol ang kaluwasan. Ang iyang pagkanamanggong kaluwasan buti pasabot ana pagka umaadto ay o kanabang pagka lumulupyo sa langit, di man na mawala nimo bisan pag nahulog ka sa pagpakasala. Pero ang imong lagpakan mao ang disiplina. Mahimutang kas dapit sa disiplina sa Ginoo. Mo na nga iyag yung giit mga igsuon nga kanang ang iyabang ipasabot mga igsuon ba nga katong yang dihibo din kasalanan, dili na lang da ito ang kayang gusto putlan og kaluwasan. Akong giingon mga igsoon, kung wala siya maluwas, kayang ingon mga igsoon, malipayon kuno gihapon karon nga nangalagad sa Ginoo, kauban atong ihang gika ipon nga dili ni asawa, malipayon kuno nga nangalagad og Ginoo. Ang akong kasulti mga igsoon, ang tao nga walay disiplina, wala nag-antos mga igsoon sa iyahang kinabuhi, human nga siya nakahimo og kasalanan, diyas Ginoo murag wala lay nahitabo. Ang akong ikasulti ana dili gina tinuod nga luwas. Nya ingon siya pagsulti, unya pastor basin kung wala lang siya gidisiplina kay nangayo siya pasaylos Ginoo, unsa man di ay og nangayo siya pasaylo, kinahanglan pa ba di ay nga kastiguhon siya? Ang tubag magsul kinahanglan oy. Kay kani mga igsuon manggod nga disiplina sa Ginoo, wala na nagpasabot nga mahimo na nato maigsuon nga kana bang mahimo na nato nga taming og dipinsa para di taabtan og latigos Ginoo. Dili na pwede oy. Sama pananglitan gud maigsuon anang nakuan ka kana bang nakay lisensya sa driving. So kanang imong lisensya sa driving maigsuon, sa diha nga nakalapas ka sa gitawag og kuan, nakalapas ka sa balaod trapiko, ang imuha mga igsuon nga lisensya dili na mawala nimo, naara gihapon na sa imuha. Pero kuanan ka maigsuon, isyuhan ka mga igsuon og kanang usi tawag ana, sabay tawag ana kanang gitawag lag TOP masiguro na. Isyuhan ka kay dito mahibaw-an nimo og pilay unsay imong violation. Unya ang imuha mang igsuon nga lisensya gikuha na ingon nga disiplina, pero kana mang igsuon makuha na nimo sa diha nga ang violation, no? Ang violation mga igsuon imong mabayran. Mao nay pamaagi mga igsuon sa kaning ni ang mga manakupay, mga highway patrol, kay ila man ang ikuan maigsoon imong lisensya, ila man ang ibutang dito sa turn over man na nila sa LTO kay para nga mapursigi ka sa pagbayad sa imong violation. Kay kung dunay mga higayon mga igsuon pod nga gikuanan siya, ginadakpan siya, wala gikuha ang iyahang kuan, ang iyahang lisensya, pero giisyuhan siya mag-igsuon og TOP. So ang nitabo karon wa man niya bali-baliha. Ang nitabo maigsuon paglabay sa tulo ka bulan, ang miabot sa iya warrant. Sa diretso nga pagkasulti maigsuon, bisag naa ka pay lisensya, dili na siya matawag nga usa ka garantiya nga ang tanan nga mga rule of regulation maigsuon sa trapiko pwede na nimong lapas-lapason. Kay once nga mulapas gani ka sa balaod nga trapiko, masilutan ka gyud, naagi penalty nimo. Mao pud na magigsoon ang atong pagkaanak sa Ginoo. Kung tinuod tang anak sa Ginoo mga igala, kung mulapas gani ta magigsoon sa boundary nga gihatag sa Ginoo nato, tali sa kalibutan, naagi nay disiplina.
naa ginay kastigo. Pero mga igsoon, may mga tao nga bisan siguro nakasabot na magpatulibagbag gihapon ng utok. Sa diretso nga pagkasulti mga igsoon, dili gid nato na mapugos kun ang tao dili mutuo gyud mga igsoon sa kamatuoran sa Ginoo. No? Mao na nga akong ikasulti mao ni mga igsoon. Si Ginoong Hesukristo, pag-anihin niya diri sa kalibutan, nag-antos siya sa krus sa Kalbaryo para nga dili ta maimpierno. Sa diha nga atong gidawat si Kristo nga atong manluluwas og Ginoo, ingon pa niya mag-igsoon gitagaan ta niya og kinabuhing walay katapusan, dili na ta maimpierno. Pero ang pangutana, ngano man nga magkinabuhi mantang matarong og balaan. Tungod kay ang kini mga igsoon nga kinabuhing matarong og balaan nga gusto sa Ginoo nga atong ikinabuhi human sa atong pagdawat sa Ginoo, gitawag kana mga igsoon og kinabuhi. Mauna siya maigsoon ang kinabuhi sa imong pagtuo nga nakadawat og kaluwasan. So, kay kun ang tao maigsuon manggod, moingon siya nga midawat siya sa Ginoo. Unya wa siya nagkinabuhi mga igsuon sa kabubuton sa Ginoo. Makonsider nga iyang pagtuo mga igsuon dili tinuod. Dili siya tawgon og pagtuo. Ang tawag ana patuo-tuo. Usa ni mga igsuon ka malimbungon nga mga lakang. Muna nga ang tao may igsuon nga wala magkinabuhi sa iyang gisulti nga pagtuo, dili na tinuod nga pagtuo. Ang tawag ana may igsuon nagpatuo. No? Atong makita mga igsuon sa balaan nga kasulatan, no? Nga si Ginoong Hesukristo sa pag-ani niya diri sa kalibutan mga igsuon ug nag-antos sa krus sa Kalbaryo, ang tumong para nga ang tao dili maimpierno. Pero gitagaan ta maigug kasulatan nga nagpanghimatuod o kung kinsa man ni sila nga tinuod nga nakadawat o kinabuhing walay katapusan, kay dili man tanang midawat maigsuon. Tinuod gyud na nga midawat, kay naa may nagpatuo-tuo ra nga midawat, gitawag og nagpadawat-dawat, meaning dili gyud tinuod nga midawat. So atong tan-awon maigsuon diri sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19. Matod pa niya dinhi bisan pa ni ana ang patukuranan sa Dios nagabarog nga siguro, nga nagabato ni ini nga silyo. Ang Ginoo nakaila kanila nga mga iya, ug tuguti ang matag usa nga nagangalan sa ngalan ni Kristo mubiya gikan sa dautan. So kini mga igsoon nga statement nga gisulti dinhi ni Apostol Pablo, may kalabutan mga igsuon sa mga tao nga mituo ug midawat sa Ginoo. Nagpamatuod di nga dunay resulta human nga ang tao mga igsuon nakaangkon ni Kristo. Nay resulta. Unsa may resulta nga gisulti diri? Iyo diri mubiya gikan sa kadautan. Muna nga ang tao may igsoon nga naa kang Kristo, muundang muhunong sa pagkinabuhing dautan, so ato makita nga adunay kinabuhi may igsoon nga nagdala og kalinaw sa naong sayuta. Mo bitaw na nga karon pertindaghana ang relihiyon, kabantay mo, pertindaghana gyud mga igsoon ang nagtapok-tapok. Perti pandaghana lantaw mo sa telebisyon, tan-aw mo igsoon sa YouTube, di ba pertindaghana kayo nga nagatapok. Muna nga makapamalandong ba? Kini kadaghanon na sa mga tao nga nagtapok, na dagko kay mga Coliseum, puno sa mga tao, unya ana dito, gawali dito ana. Kung kanang mga tao diha maigsuon, kung tinuod da sila nga mga nahimong anak sa Ginoo, ako nagtuo nga ang tibuok mga igsuon siguro naong sa yuta, malinaw na kaayo. Kay ang tanan mga igsuon nga nagatuos Ginoo, gisulti sa balaang kasulatan, mubias dautan. Sa to pa wala untay mamaligyag siyabo. Wala na untay drug addict. Wala na untay mga igsuon drug pusir. Wala na untay mga tulisan. Wala na untay mga kawatan. Wala na untay mga mangingilad, mga scammer. Wala na untay mga butangiro. Wala na untay mga unsa pa na diha mga igsuon, mga tao nga mga ngilad, bati og batasan. Kay daghan kay mga igsuon makita na to naa sa relihiyon. Pero kung imong lantawon maigsuon, naalan sila relihiyon, pero wala sila maigsuon conviction nga magkinabuhi nga tarong. Masuko pa magani na sila giingnon nimo nga. Mura man mo guwa ka ilas Ginoo.
Pag maingon ka ni ako diribay kay nagsangi ako sa pulong sa Ginoo, masuko pa. Kay lagi sila na sila relihiyon. Pero maigsoon grabe ba kusog kay mamalikas, kusog kay manunglo, tabian kayo, hilabtanon kayo, madinaoton. Sayang isig ka tao, masinahon. Tanawa ra gud maigsoon nga atong palibot karon. No? Ay mulang taon ang atong palibot karon maigsoon naghitak ang tanang dagway sa kadautan. Pero kung mulang taw ka maigsoon sa karon nga panahon ka Domingo, daghang mga tao mangadto maigsoon simbahan. Dunay mga dagko nga mga tapok-tapok, mga krusada, mga igsoon. Puno sa mga tao, pero ang pangutana diya nga pati man naghana untang mga tao nga mituo maghaani sila sa Ginoo, pero ngano man itong palibot nga daghang kawatan. Oh, dili makapanumbok akong anak magigsoon ang iyang helmet. Oh, ang iyang helmet magigsoon ang kantidad ato 8,000. Karon ning adto man siya Robinson. Pag ato niya Robinson magsuon kay naipanahon nang moadto na siya dito kay adto siya dito mubayad man na dito sa kuan magsuon nya adto siya dito magtrabaho na mag-order siya sige sa gakaon-kaog siya isa tapos si trabaho pagbalik niya magsuon kay mo pauli na pagtan-aw niya magsuon sa iyang helmet wala na yang helmet piti saya nga piti ginyang guula kay mahal gusto kayo, 8,000 gutong iyang helmet. Ingnan ako siya, ay napalit og helmet nga mahal. Kay, interesa na sa mga tao. Kabalo, na sila unsay mahal o unsay barato. Uni atong tungura maigsuon, naasay gitahapan. Kay atong tungura, perting punua maigsuon dito, nanggi warawara sa kamot, ang ilang gihimo mga igsoon nga krusada naa dito. So naasay gipasangilan sa mawagi ko laing gipasangilan. Unya kisa tong mga tawhanang naa dito. Mga nag-apil o krusada. Oh, perting daghanang mga tao nagsayaw, nagwarawara sa kamot na hallelujah, praise the Lord. Yung ko nga ayaw na lang po og panumbok og tao na kay wa po kakakita god. Muna nga o kinsa may nagkuha. Pero ato nakita maigsuon ba? Kung tinuod gyud ning mga tao karon nga nagtuo Ginoo, nagtuo ko nga kini atong kalibutan karon maigsuon mura na nig paraiso ba? Kay ang kaning giingon sa bala ang kasulatan klaro man na kayo oh. Oh. Sa bisan pa ni ana ang patukuranan sa Dios nagabarog nga siguro. Nga nagabato ni ini nga silyo. Ang Ginoo nakaila kanila nga mga iya ug tuguti ang matag usa nga nagangalan kanang pulong maigsoon nga nagangalan sa ngalan ni Kristo meaning Kristohanon tao nga dunay Kristo unsa kunong maigsoon mubiya gikan sa kadautan sa ato pa kun ang Pilipinas gitawag the one and only Christian country in Asia meaning maigsoon ang Pilipinas mura unta nig paraiso pero wa gyud maigsoon ang Pilipinas. Mas maayo pang mga Budismo. Dili mapug ko moingon nga magmudismo na lang ta. Pero kung moingon ta maigsoon og kanang disiplina, ang mga Budismo maigsoon kanang Japan, Budismo man na. China, Budismo man na. Diya sa Thailand. Silingan natong mga nasod mga igsuon dinhi sa Asia. Buhi mo tanawon maigsuon, kusog paspas ang ilang paglambo. Kay dito gud mga igsuon makita nimo nga walay kawatan dito. Kay kana lang istorya maigsoon labi na sa Singapore. Naana sila dito gitawag og silot kamatayon ang mga taong kriminal. Gisayon na nimo na maigsuon dito gud mga igsuon nga kana kung kunong dapling karsada gipang display dito ng mga naay mga lamisa maigsuon na naa dito tanang klase maigsuon sa mga nindot kay mga jewelry. Sing-sing, kulintas, pulsilas, bulawan gina, pure, tinuod gina. Dili na pares ato adre kargado man ta dre may igsuon og binimbol. Nay mga baligya-baligya dre may igsuon nga gold kunuhay pero kuan man dai plated raman. Moana para bagin nang namaligya buton kayo ba? Piting bakakuna. Pure ba ni? Ma'am, pure na ma'am 20. Kuan na siya 18 ka. 18K na siya. Pero may igsuon paglabay may igsuon sus kasimana ni pughaw oy. Mo ni ang Pilipinas. Mo ni ang Pilipino mga igsuon. Pero dito,
Ang kanang mga jewelry gi-display ra kuno sa daplin o makukaadto pero mo na ako nadunggan ha. Wala gid ditoy mangawat mga igsoon. Ah. Sayo na nimo mupalit kuno ka dito kay naa naman lay mga presyo, mubutang ra kag kwarta dito. Unya kuhaon nimong item, okay na dayon. Nay mga baligya nga way nag-atang nga mga tindira. Tindiro wala din tag-iya. Kay ang tag-iya mo adto lang ni kahapon, tibaw ra dito og pila ka buok ang nawala. Unya naa dito day mga igsuon pod ang mga kwarta gipamunit ng mga kwarta, ila nang gihipos ang kwarta apil ang ilang item yata inig inventory nila, wala gyud, walay ingon nga walay ingon nga nalugi sila. So tinuod na gyud mga CCTV. Oh. Pero dili maigsoon bisag na apay CCTV. Kanang CCTV maig dili na tabunan ng CCTV. Limas gid na kay daghan maigsoong mga kaso diri sa ato sa Pilipinas nga naapagani na sa sulod sa mga mall. Oh? Pero unsa gibuhat mga igsoon sa mga kawatan? Ato agig imburnal. Unya maghimo day na tug tunnel paingon dito sa ilalo mga igsoon sa mga dagko nga mall. Pag abot dito ini katungang gabi mo gamaw na dito sa mall mga igsoon hala dito mangransak na ug unsay mga mahimong makawat. Grabe ang Pilipinas. Mayon ta maigsuon kita diri mo claim kita nga mga Christian pero dili gyud magisuon makita din nato ang kinabuhing Kristiyano. Ang tinuod nga Kristiyano maigsuon, ang tinuod nga Christian buti pasabot ana tao nga nakadawat og kaluwasan. Si Kristo pag moingon man gud tag Christian, tawgon tag Christian kay ang manluluwas naa sa sulod sa kasing-kasing sa tawo. So mo na nga kun moingon ka nga ako Christian, meaning si Kristo naa diha sa sulod sa imong pagkatao. Nasa imong kasing-kasing. So kung si Kristo na nasa sulod sa imong kasing-kasing, unsa may mahitabo niya na ingon ang kasulatan maigsoon nagangalan sa ngalan ni Kristo mubiya sa dautan. Nya daghang mga tawo ron nga mingon nga Christian pero wa man gid sila mubiya sa dautan. No? So dili gyud tinuod nga Christian. So ang ato karon diri maigsuon bang hisgutan, ang tinuod mga igsuon nga Kristohanon, ang tinuod nga anak sa Dios maigsuon muundang sa pagbuhat og dautan. Oh. Di ang uban mga igsuon mulaban man ang sala. Sa ato pa day Brad. Dili na gid itaan ni makabuhat og sala. Mga igsuon karuhon lang nato ha. Lahi mga igsuon ang nakasala o nagpakasala. Lahi kay na ang nagpakasala nagbuhat og sala. Ang makasala o nakasala kanang nakasala mga igsuon maunay termino nga gamiton sa nakabuhat nagsala. Pero kung mayon kay mga igsuon nga mayon ganita mga igsuon og dili na gid ta pastor o dili na gid ta Brad makasala sa to pa maigsuon kanang pulong makasala mubuhatay pa nagsala. Ang tubag maigsuon ang tawo nga naluwas dili mubuhat og sala pero duna pay dako mga igsuon nga kaning gitawag igsuon og katarungan nga siya mubatig sala. Mubati ta sa sala pero dili ta makasala. Magpakasala. Dili ta makasala. Unsa may kalainan magisuon sa nakasala o nagpakasala? Ay imong una-unaon wala nay kalainan. Pero mao ni maigsuon kita og ikaw og ako ato mga igsoon nga mabati ang sala. Kita mga igsoon nga Kristohanon mubati tag sala pero dili ta magpakasala. Dili ta mubuhat og sala. Ngano man kita mga igsoon 100% nga unod ta. Kita mga igsoon 100% mga igsoon nga naatay lawas. Naatay mata. Naatay dalunggan. Naatay baba. Posible maigsuon, mubati ka sa sala. Pero ang ingon sa pulong sa Dios maigsuon, muundang gyud ka sa pagpakasala. Muhunong gyud ka diha sa pagpakasala. Ang tao maigsuon dili man ta perpekto. May dakong tendency magita nga makasala ta ngano man naaman tay huna-huna. Naaman tay mata, naaman tay dalunggan. Pero ang gi-prevent diri maigsuon nga kining atong lawas dili gyud ni nato gamiton maigsoon sa pagbuhat og daotang binuhatan. Ngano man? Unsa gisulti maigsoon sa unang Juan
kapitulo 3 bersikulo 8. Ingon pa niya diri, oh. Siya nga nagahimo og sala, hinumduman na to ha, nagahimo. Siya nga nagahimo og sala, iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala gikan sa sinugdan. Tungod niini nga katuyuan, ang anak sa Dios gipadayag aron siya muguba sa mga buhat sa yawa. So mao nay rason nga gipadayag ang anak sa Dios. Kano saan ni nadayag? Dito sa ibabaw sa cross. 9. Si bisan kinsa nga gianak sa Dios wala na nagabuhat og sala. Wala ha? Ang gianak sa Dios wala na but sabot mihunong miundang. Wala na, di na siya muhimo. Si bisan kinsa nga gianak sa Dios wala nagabuhat og sala. Sa to pa muundang ka sa pagpamakak. Muundang ka sa pagpangilad. Muundang ka sa mga bisyo. Tanan imong hunungan nga mga butang nga hibaw ka nga malipay ang Ginoo. Mao nay tawo maigsuon nga nakadawat og kaluwasan. Mao ay tawong anak sa Dios. Oh? Si bisan kinsa nga gianak sa Dios wala nagabuhat og sala. Kay ang iyang binhi nagapabilin diha kaniya ug siya dili makasala tungod kay siya gianak sa Dios. Unsay rason ngano nga kita maigsuon di na ta kasala? Kay gipanganak na ta sa Dios. Pero pangutana, pastor, ikaw di na giday ka kasala. Ang tubag mga igsuon mao ni. Wa ko nag-ingon nga dili ko makasala oy. Ang ako ikasulti maigsoon mo bati pabaya kog sala. Pero di gyud ko mobuhat og sala. Ngano man hibaw man ko nga anak man ko sa Dios. So, sa diha maigsuon nga ikaw mobati og sala, nagpasabot maigsuon nga nakasala ka. Pero kanang sala maigsuon, sala sa huna-huna, sala sa pulong, pero kanang sala sa buhat, wala na na. Kay simpre maigsuon kung makakita kag butang nga dautan, mobati magkagkasuko. Labi na kung imuhang tag hingtungdan, imo gyud mga igsuon nga relative ka nimo. Say makaingsuon makapadungog ka sa mga istorya, kadungog ka nga muni nya labaw na makita nimo ang hingtungdan nga kanang naghilak, imong nakita na argabyado, makasulti gyud ka maigsuon og dili maayo. Pagkaninduta ba gid ang tawhan ng paligsan so nakasala ka. Pero kanang sala ang pangutana maigsuon, asa man nga sala sa imong mga butang nga imong nadungok, nya sala mga igsuon sa imong huna-huna, nya sala magigsuon sa imong baba. Pero ang pangutana maigsuon, maka impierno na, maka kuan ba na, mo engage ba na siya o kanang disiplina? Nakasabot ang Ginoo ana kay mismo ang Dios mga igsuon. Mismo ang Dios maigsuon, bati gid siya og mubati ba sa kasuko. Ang Dios mubati sa kalipay. Ang Dios maigsuon mubati sa kapungot, kalagot. Kana agud gani maigsuon nga sa diha miingon si kuan, miingon si Ginoong Hesukristo nga ako igatugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Unya ilansang sa krus pagapatyon. Unya sa ikatulo ka adlaw mabanaw. Ingon si Pedro nga dili ka na mahitabo nimo Ginoo. Unsa gisulti ni Ginoong Hesukristo, hoy Satanas, pahawa ang imong huna-huna lang sa huna-huna sa tao, dili iya sa Dios. Buti pasabot maigsoon, giingna ni Ginoong Hesukristo si Pedro, Satanas, pahawa diha. Kita maigsoon, natay masulti tungod sa atong pagkaunod nun. Natay masulti nga murag labaw maigsoon sa saktong angay natusot sa manak. Moto ta? Okay, sige. So, taas-taas pa unta kog ma-explain ay maigsuon, pero doon na magigbi kay importante karong lakton. Ang ako lang ikaingon mao ni. Ang Dios maigsuon naghatag nato kinabuhing dayon. Ang kanang kinabuhing dayon, usa kana mga igsuon kakusog nga gihatag nato para makapadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo. Nga dunay street nga mga tikang nga nagapalayo gikan sa dalan sa kadautan apan nagasunod diha kang Kristo kinsa mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Sultihan ti kahigala. Sa diha nga ang tawo itugyan niya ang kaugalingon ngadto sa pagbuhat yug dautan. Di gid niya pugnan iyang kaugalingon mobuhat gid siya ganing mga lakang nga makapadaot sa pagbati sa Ginoo. Mo-engage gid siya disiplina sa Ginoo. Kinsa may tawo nga ganahan nga kastiguhon. Wa pa ko kakita mga igsoon og tawo nga gikulata nga perti niyang lipaya
kay nahimuot siya maayo sa iyang gidangatan kay siya gikulata. Dagan sa mga tawo may igsoon mo tiyabaw gyud og kulatahon. Gusto ba nimo nga ang saad sa Dios diha nimo, duha man ang saad sa Dios sa mga anak sa Ginoo. Una, kung magkinabuhi kang tarong diha sa dalan sa Ginoo, iya kang panalanginan. Pero kung magkinabuhi gani ka nga dili tarong sa iyang atubangan ang iyang saad, iya gyud kang kulatahon. Iya kang bukbukon. Hinumdumi ninyo ang nahitabo sa prodigal son. Wala na ko'y oras mga higala, din nilang kutaman, kinin sa inyong higala o alagad sa Ginoo Pastor Elizar Iramis, magapanamilit. Daghang salamat o maayong hapon, dapit sa kahaponon kanatong tanan.